eh. Sige na kita saka ani gyud mga guys. Saman. Diranda gini. Karon magtapok karon mga guys. Mana eh. Ingon siya guys, lumbaan na ito guys. Ipaulahin kumayo guys oh. Daog-daog man guys. Wala pa gani na diha mga guys. Kanin diri dapit oh. Awa guys oh, habugap ni guys oy. 4, 5, 6, 7. Kita on mo guys. Sayaw ko rin taas guys. Ayun lang guys. Saka-saka perme. Awa guys oh. Tut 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 tut. Suya sila guys oy. Wewew. Lagay ta kay gabok ning hagok. Kado kayo mga guys. Gabok ning hagok mga guys. Yawa ni guys oy. Polak-polak perme. Kami dua na po mi guys. Isaka na po mi guys. Dua oy. Duha tulo hapit mo tulo pero duha ra gid sa mga guys. Isa guys ha. Oh? Oy. Guys, awan yun yung mga guys. Tagak-tagak di pirmi mga guys. Lantan nila gumbrang mga guys. Awan. Sugman mga guys. Hey! May laya guys oy. Dapat mga guys. Okay, daog mga guys. Daog yun. Man, kaganda na yan. Man guys. Alam mo Kulang mga pa guys. guys. Kulang guys. Ha! Dutas ha. Duha na gid niyo mga guys yung magsaka ha. Isam din ninyo. Balas na ining kon mga guys. Balas. Ang mga bunga. Magbalas na. Hapit na timbok datag mga guys. Hapit punog mga sinaka. Anga oy. Pero sakit na kay tiyan mga guys. Anga oy. Black sakit basta sweet. Pastilan. Pastilan. Dakwan. Pastilan. Pastilan. Wala na si bakla guys nga musaka. Ay. Bakla gudawon. Pero kung ako pa niya giantingog. Storage sa pula. Pilda.